Day. Kanina day last na lang jud ako ning patol og basher day ba. Kay gusto na jud kay ko day nga madayon ning ako ang pagkabutan day. Kamu bitaw mga first cousin ni ko ano, Sata no. Inyo nagidyo kong biklo na yun. Baby, ami amigo anang Sata ha. Dayon day. Kung magbash gani mo sa kuha day, day magklaruhay ta ani day please lang. Magklaruhay ta day, magsirabta na yun ta day. Walay lakay o profile no nga ayaw niyo lakay inyong Facebook dira unsa na to pagbalos ani magsidap ta na ita ba kada patas ba balos to balos kay gusto man mo bira o paningkamutan ta na nga makaigo ta bitaw day oy ako bitaw day no katulad content creator ko day ningana jud ko sa kong galingon day nga ready ko pero kailangan man guday no day dili sa tanang panahon day nga ready ka din ako day lahi ko maboring day no kabalo jud mo na ko kana ko mga followers kabalo na once maboring gani ko day patulan jud ta mo pero karon day I swear magbinutan ako day ipa ako na ning dayon ako ang pagkabutan day no di na ko ba mo patol ninyo day kay ngano day pag mo patol bitaw ko sa inyo ha day no mag-viral ko day ba makakwarta manggug ko day nya kamo day high blood mo sa kuha day wa pa jud mo kwarta no wa may kwarta day samantalang ako day kung high blood mo sa kuha day nag-viral ko day sulod sa isa ka oras duha ka oras day ang piling gwapa day nadako mo oras nya kamo day nagugot mo sa kuha bitaw mo bitaw sila din kalma ra mo ko day magkatawa mo ko magbasa niyong mga comment kita mo na din ako yung mga emoji day kay basta boring ko day gusto magugog ka nang ma-challenge ko day ba gusto bitaw ko nga kanang mo exercise mo ning akong utok bitaw akong kamot day nagtanaw mo na akong kamot day kubala na nagpinindot nakubala lang ko nang tinuplok bitaw day mi reply sa inyo day kamo bitaw no magsabot ninyo way lakay o profile bantay kabo mga bigat la mo may kay bububash sa kuha ba dayon maglaklak din mo sa iyong profile o kana pong mga senior citizen diha ay lapis la pangatug mo la ay ninyo kanintig inom inyuhang kuan la maintenance no ay na mo pag-apil-apil diri gara-gara la ila unsa naman mo oy pamahuway mo ba pag minutan mo kay hapit na mahilis ang kandila no bitaw day oy malingaw bi ako day no kung ibash bitaw kun yo day no kay malingaw ko day ba pero day sabot na kita day ginan yung ilak yung profile manggigil ko day pag di ko kabalo sa inyo day yung tanaw na ko yung profile day wa ko i-content dito sa akong isa ka Facebook account day wa ko i-content ana nga account day lagot ako sa inyo day ay na nyo ilak day baka di ta mo ma-content pero dito day magbinot ano po ko dito day kay base ma-monetize to day kay upat na ra ba ka tools o tulo na ra ba ka tools ang na-monetize ato nga page bago pag ko nag-upload ato day pero tulo na ka tools ang na-monetize ato ang moro day tunong bay oy happy lang